Usa ka motorkada inubanan sa kusog nga wangwang sa mga fire trucks gikan sa nagkadaiyang fire substation sa dakbayan sa Sugbo ang mibukas sa Fire Prevention Month karong buwan sa Marso. Pipila ka mga kalihukan ang giandam sa kabumberuhan sa Cebu City Fire Station sama sa poster making ug essay writing contest sa mga tinun-an, Pimp My Ride, Fire Olympics, tree planting ug uban pa. Gani gipahimugatan sa spokesperson sa Cebu City Fire Station 𝗏𝗏 nga gihingusgan pa nila ang Oplan Pamayanan ang educational campaign sa Bureau of Fire Protection. Ito ang gi-intensify ato ang Oplan Pamayanan. We intensify the atong rekorida, balik-balik naman itong mga programa. Nganong balik-balik man is because ang mga tao wa pagid sila maedukar, wa pagid masud sa ilang alimpatakan unsa gid ang kaimportansya ang fire safety. Sa ako nang gibalik sa ako nang mensahe sa una, fire prevention, fire safety is everybody's concern. Ang guest speaker sa ilang programa ang chairman sa Committee on Peace and Order nga si Cebu City Councilor Philip Zafra. Gidayeg ni Zafra ang pag-uswag sa mga fire volunteers ug fire brigade sa mga barangay sa dakbayan. Ang ato ginundang aim mao during the month of March and every month thereafter. Bahalag dito kita mga firefighting equipment. Bahalag daghan kita og mga gamit o daghan na taga-train ang ato ginundang i-envision mao nga wa tay marespondihan nga sunog kay way sunog nga nahitabo. Apan ang labing highlight sa programa mao ang pagpahigayon sa fire simulation exercises sa Pahina Central Fire Substation. Gipakita dinhi kung unsa ang pamaagi sa mga bombero panahon nga anaa sila'y respondihan nga sunog sa high-rise buildings. Adunay nisaka sa building gamit ang hagdan, dunay nagrapelling o gipakita sab ang pag-rescue kung adunay matrap sa building. Gawa sa Fire Prevention Month, mipakita sab sa ilang suporta sa Women's Month ang Cebu City Fire Station pinaagi sa paggamit og color pink nga tubig sa pagpawong sa kayo. Mga babay sab nga mga firefighters gikan sa all-women firefighting team sa Barangay Talamban Fire Substation ang nangulo sa fire simulation exercise. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.